Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kahigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamating sa taknang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi nga may magapaghatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kining inyong alagad sa kanginan ni Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanghinauot nga nakapagpalunan na kamustag sa tagsa niyang mga lingkuranan o banang sab sa tagsa ka mga radio sister sa ingon ni ana. Mao inyong magamit ninyo higon karon sa pagturo sa mga maturan nga among pagpadangat diha kaninyo mga kamaturan na puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kun may mga basahon man nga mga referensya nga among pagbasahon kan daliro supako ng Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga niyo patalinghugan din si Bian Power Radio mag sugod kita alas 7 gabi mulong hangtod sa alas 8 kagabion o sa Dix KO magsugod usab sa alas 12 mulong hangtod sa alauna gingo man sab sa Radyo Ultra matag Domingo kana magsugod kana sa alas 10 buntag mulong hangtod sa alas 11 sa kabuntago nagsubay Kurat Radio FM sa Balingasag mabati usab ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi magsugod kana sa alas 8 mulong hangtod sa alas 9 sa kagabion. O dinhi sa Mindanao ug sa Visayas area do na nay 25 ka mga radio station din ana ang programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O ginapangumusta namo kanunay ang mga kaigsuunan nga mga kaubanan nga mga ministro pinanguluhan sa Executive Vice President Reverend Sardo Henyo tong Executive Vice President nga naa sa PBCM compound. O gingon sab sa kauban nga mga ministro nga nakaroon diha Brother Juan Ronilo Mangalos, Brother Ronald Kanyaman, o gingon sab De Brisaba, o gingon sab si Renete Librico nga naa sa PBCM compound nga mga ministro. O gingon man sab sa Visayas area nga mga nagwali Brother Cesar Patio, Brother Samuel Montemayor, nagwali kanunay og Bibot Panta. Ito silang ginapangumusta kanunay naa sa buluhaton sa pagwali. Nagpadayon ang tod karong mga panahon. O niining kagabion karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalan ug mga kaigsuunan kini si Brother Jiggy Macarayo makig-uban sa pagtuon sa kamatuoran aron amo ihatod ya kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pa mga ministro. Kamusta ka mga kahigalan ug kaigsuunan kani isa inyong alagad sa kahanginan Brother Lloyd Badera mo isa makig-uban kaninyo niining takna aron sa pagpadangat sa kamatuoran ug karon magpaila pang kauban pang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kagilaan o kaigsunan ginisab si Brother Romy Rama Camus. Katabaya yung nisab karon pagkatud kaninyo sa kamaturan aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. O karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga kagilaan mga kaigsunan kini malagad sa kanginan Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga moy usa makiguban yung takna aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tema. Sa dili pa tamo adto sa unahan Brother Lloyd, Brother Jiggy, Brother Jezreel, Brother Romy. Ato nga ginapasalamatan kanunay ang nagsuportar sa programa diri sa Power Radio, kanunay nagsuportar nga mga kaigsuunan sa atong programa. O gingon masab ginapangumusta nato kanunay ang atong mga kaigsuunan nga naglantaw o naminaw o naglantaw sa Facebook o sa YouTube atong kanunay ginapangumusta. O labi na sa mga bag-ong membro diri sa Misamis Oriental sa Bukidnon ug diri sa Mindanao ug inguman sa Visayas area tong ginapangumusta kutob sa naglantaw sa Facebook ug sa YouTube ug sa mga kaigsuonan diha dapit sa Cotabato tungod kay kaganihan nanawag sila o karong petsa 5 sa August moabot na umudangat na sila dinhi sa PBCM compound ug niana ang mga bahina moabot na ang mga ubay-ubay nato nga magsakay bus niana ang mga panahon na Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Jezreel, Brad Romy, nanawag na sila. Niya, mga bagong nangakabig ni sila sa PBCM nga wala pasukad na nakapangalagad sa PBCM. Pero nagdawat na sila sa pagtulon ang PBCM sa atong pag-unang pag-adto dito sa Cotabato o mauning mga dapit din magikan sa Kisulaw ug ang uban diha sa lungsod sa Alamada ug diha sa Nueva Persa o sa Midsayap o inguman magikan po diha sa Tumbras o inguman sa Cotabato City nga naay mga bag-ong nangakabig diha o inguman usab sa Matalam o sa Jinsan na diha o sa Carmen North Cotabato ubay-ubay ni sila nga magikan diha sa Carmen North Cotabato o inguman sa Lumangkom o Kimagango Arizona naani sila diha nagikan ning mga bag-ong membro nga nangakabig o muanhi sila aron pagkuhag mga kaligunan diri sa main office San Antonio saan Misamis Oriental. Busa sa tanang membro karon nga naglantaw diha sa YouTube o sa Facebook ginapangumusta namo kamo kanunay mga kaigsuonan o nagpaabot kami kaninyo
diya sa pag-abot ninyo diri sa main office sa San Antonio saan Misamis Oriental. O nining higayon na karon ang atong pagahisgutan ang kabahin mahitungod sa atong buluhaton o nagisango ni Master daan pa ni adtong pagtukod ni Master sa PBCM 1967 na rehistro sa Securities and Exchange Commission sa gobyerno sa Pilipinas under sa numero 45013 niadtong 1971. Og niya na nga pagrehistro niadto nikatag og ang mga nagkalain-lain nga mga misyonarya gipalakaw ni Master sa nagkalain-laing mga dapit. Ug niadto mga panahon nagdaghan ang PBCM hangtod dunay mga programa nga namugna diya sa nagkalain-lain nga mga radio station diin nagpalit og oras ang mga kaigsuonan og diha na pod ang mga ministro gitagtag ni Master sa nagkalain-lain nga mga dapit. Ug nianang mga panahon na ila ang pagtulon ang PBCM nga spiritual division nga pagtulunan. Ug niini nga mga bahina daan pa sa unang kapanahonan, bisan pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Ang atong Ginoong Kristo giingon nga dako o pangulo siya. Ang iyang gipanguluhan gitawag pud og espiritual. Ug ang atong Ginoong Kristo espiritual, ug ang ato pud nga mga ang iya po mga tinun-an espiritual gyapon sila. Sa pagtulon ang PBCM giila gyapon ang PBCM nga spiritual division nga pundok ang pagtulon ang PBCM. So atong ipasukad sa unang panahon din ang Dios nga mao ang amahan sa una siya ang gigikanan sa tanang mga butang. Unsay prueba ni ana Brad Gisrael? Niya Brad Macaraya atong basahon diri sa nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 29 bersikulo 29 gingon ang mga butang nga tinago iya ni Jehova nga atong Dios apan ang mga butang nga gipahayag mao ang ato ug sa atong mga anak nga sa gihapon aron sa pagtuman ta sa tanang mga kapulong niini nga kasuguan. Busa ang tanang mga butang tinago iyan ni Jehova. Sa atong nabasa sa Biblia, may mga butang tinago nga anaa sa atong Ginoong Jehova. Unya atong susiyon sa nakasulat sa Biblia kini si Jehova sa Isaiah 64 bersikulo 8 mauni ang amahan o sa Isaiah 42:8 mauni siya ang niingon si Jehova ang iyang ngalan, niingon ang amahan iyang ngalan Jehova. Busa ang amahan nga mao si Jehova, mao ang ginikanan sa tanang butang. Kung magisgot sa dapit sa atong Ginoong Kristo, tinugyanan siya sa tanang mga butang. Katong mga butang nga tinago nga dito sa atong Ginoong Jehova, niabot ang panahon gitugyan puton niya ngadto sa atong Ginoong Kristo. Unsay prueba ni ana Brajigi? Ato lang basahon sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 27. Ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan, ug walay nakaila sa anak gawas sa amahan. Ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak, ug kaniyag kang kinsa gigakahimutan sa anak ang pagpadayag sa amahan. Busa, ang tanang mga butang gitugyan sa amahan ngadto sa atong Ginoong Kristo. Ang atong Ginoong Kristo nagsulti. Ang atong Ginoong Jehova ginikanan sa tanang mga butang, tinago nga mga butang. Ang atong Ginoong Kristo tinugyanan. Sa diha nga gitugyan na ang tanang mga butang sa amahan ngadto sa atong Ginoong Kristo. Unsa tong mga butang nga gitugyan sa amahan dito sa atong Ginoong Kristo, Brad Lloyd? Ania Brad Macarayo atong basahon sa nakasulat sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 18. Og si Jesus miduol og niingon kanila, kanako gikahatag ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa gahom di ay ang gihatag di ay. Ang katud ay mga butang nga gitugyan sa amahan ngadto sa atong Ginoong Kristo mao ang kagahom sa langit ug sa yuta. Dinhi na ta magsusib. Ang atong Ginoong Hesukristo tinugyanan sa butang, ang atong Ginoong Jehova ginikanan sa tanang mga butang. Unsa mga butanga? Kagahom sa langit ug sa yuta. Gumikan kay ang mga butang gitugyan sa amahan ngadto sa atong Ginoong Kristo. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, ang tanang mga butang, kinsa man ang nagkupot sa mga butang sa unang panahon, mapailalom na sila didto sa gitugyanan sa butang nga maong atong Ginoong Kristo. Buti pasabot, kung tao ka sa Dios nga ikaw tiniman-an sa Dios, didto ka hiusahon sa atong Ginoong Kristo. Kay didto sa atong Ginoong Kristo gikatugyan ang kagahom sa langit ug sa yuta, diin diha tawagon ang mga tao og hiusahon aron mailalom sa pagpangulo sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay prueba ni ana atong basahon sa Biblia, Brad Romy? Ang prueba na Brad Macarayo ato lang pagbasahon sa nakasulat sa Episo. Sa iyang kapitulo 1, bersikulo 9, ilaws nato sa bersikulo 10. Kay diya sa tanang kaalam o pagsabot, iyang kaibalo kanato ang tinago maitungod sa iyang kabubuton, sumala sa iyang maayong tuyo
nga gilaraw niya diha kang Kristo. Os kadiot Brad Rome sabi bersikulo 9 dunay gituyo sa Dios. laraw. Hilaraw na diha kang Kristo unsa na? Jes. Sa Jis, iyang gipadayag ang maong tuyo tungod ingon nga usa ka laraw nga pagatumanon ini abot na sa tukma nga panahon. Laraw sa paghiusa diha kang Kristo sa tanang mga butang. Mga butang diha sa langit o mga butang dinhi sa yuta. Basta iya ka sa Dios, ang laraw sa Dios, tanang mga butang sa langit ug sa yuta nahiusa kang Kristo. Ug ang mga tao didto na pod mahiusa sa atong Ginoong Kristo. Pruibahan ta man na. Mao bitaw tong nag-ingon ng atong Hesus Kristo Mateo 11:27. Gibasa ni Bradjigi kaganihang ang tanang butang gitugyan sa amahan ngadto ni Kristo. Gibasa po ni Brad Lloyd ang giingon nga ang kagahom mao ang gitugyan sa amahan ngadto sa atong Ginoong Kristo. Muna nang sa Mateo 11:27, munang pag-ingon ni Kristo gitugyan ang mga butang didto niya. Pagbasahon nimo ang Mateo kapitulo 11 bersikulo 27, pag ilapos nimo sa 28 ug 29 30 niingon as Kristo, umari kamo kanako kamong tanan na budlay na bugatan. Papahulayon ko kamo pagtuon kamo gikan kanako sa ato pa si Kristo nay nagtudlo sa tanang nga butang. Tanan nga nahiusa dito sa atong Ginoong Kristo, na ilalom sa pagtudlo sa atong Ginoong Kristo. Buti pasabot sa panahon sa atong Ginoong Kristo, din gitugyan ang sa amahan ang mga butang dito kaniya. Tua ang kahiusahan sa tanang mga tao sa atong Ginoong Kristo. Mailalom ka sa pagtudlo sa atong Ginoong Kristo. Ug ang mga tao nga mga tinawag sa panahon sa atong Ginoong Kristo, bisan pag nagdala ka mga butang, didto kagyod ipagpailalom sa pagpamunuan sa atong Ginoong Kristo og ipahiluna ka, gitawag ka diha sa usa ka lawas. Unsay prueba ni ana ko natong basahon ang Biblia, Brad Israel. Niyang pruiba na Brad Makarayo tong basahon diri sa nakasulat sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 15 giingon, pahariya ang kalinaw ni Kristo diha sa inyo mga kasing-kasing nga ngadto sa maong kalinaw kamo sa pagkatinuod gipanagtawag diha sa maurang usa ka lawas ug magpasalamaton kamo. Busa, gitawag di ay ang pagtawag sa una, ang tanang tinawag sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Diha gihiusa sila, gitawag diha sa usa ka lawas. Hain baning lawas Bradjigi diin diha gipahimutang ang mga tinawag sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Ato lang basahan sa mga taga Kolosas kapitulo 1 bersikulo 18. Siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia, siya mao ang sinugdan ang panganay nga gikan sa mga patay aron nga diha sa tanang mga butang siya mahimong kinalabuan sa tanan. Busa, katud ang lawas nga diha gipangtawag ang mga tao sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Ang lawas di ay nga gipahimutangan mao katong iglesia. Gumikan kay ang iglesia gitawag og lawas, diin diha gitawag ang mga tao sa una, hiusan aron mailalom ka sa pagtudlo sa atong Ginoong Kristo. Ang lawas mao ang iglesia, ang ulo mao ang atong Ginoong Kristo. Ngano nga ang atong Ginoong Kristo man ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Diin diha gipahimutang ang mga tinawag sa panahon ni Kristo. Bisan pang mga tao magkupot ka mga butang tinago. Nagkupot ka magbutang unsay kinuptanan mo, mailalom ka sa pagpamunuan o niadtong giingon sa ulo nga mao ang atong Ginoong Kristo. Ipahimutang ka sa lawas, din ang atong Ginoong Kristo mao ulo. Ngano man nga ang atong Ginoong Kristo mao ulo tungod kay gipasabot. Siya mao ang pangulo sa lawas nga mao ang iglesia. Ug ang iglesia si Kristo ang magtutukod. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd? Ani Brad Makarayo atong basahon sa nakasulat sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia, og ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabantog kaniya. Busa, ang gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Busa, kadto di ang gitawag di ay og iglesia nga mao ang lawas, di gipahimutang ang mga tinawag sa panahon sa atong Ginoong Kristo, katong banggilaraw sa Dios nga kahiusahan sa mga butang sa langit ug dinhi sa yuta, didto sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang gitukod nga iglesia, didto ipahimutang ang tanang tinawag sa atong Ginoong Kristo. Sa tuyog tumong ang tao mailalom ka sa pagtudlo sa atong Ginoong Kristo tungod kay naa ang tanang mga butang diha kang Kristo gitugyan sa amahan ang kagahom sa langit ug sa yuta. Tuana
sa mga tinudloan sa atong Ginoo Kristo. Nung tantani kung unsa dayoy resulta sa mga butang sa diyang human sila natudloan sa atong Ginoo Kristo. Unsa na dayon ang nakita dayon dito sa mga tinawag di na nahimutang sa iglesia. Brad Rome, ato sang susihon. Kung ang iglesia gitukod ni Kristo, dito gipahimutang ang tanang mga tinawag sa panahon ni Kristo sa lawas nga si Kristo mo'y nagtukod. Unsa ning lawas nga mauni ang gitukod sa atong Ginoo Kristo nga maong iglesia? O ka mga sakop ni sa atong Ginoong Kristo, Brad Makarayo. Ato lang pagkabasahon kini prueba din sa nakasulat sa unang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 27. Nagaingon, kamu mao ang lawas ni Kristo ug ang matagusa kaninyo bahin ini. Busa sa English na, now, ye are the body of Christ and members in particular. 1 Corinthians chapter 12, verse 27. Sa ato pa, kamo mao ang lawas ni Kristo ug ang matag-usa kaninyo mga bahin o membro niini. Busa ang mga membro sa atong Ginoo Kristo, sa panahon sa atong Ginoo Kristo, pagka mamembro ka, mahiusa ka dito sa usa ka lawas nga mong iglesia, gitukod ni Kristo, bisan pag nagdala ka magbutang sa unang panahon, din ka ng butang mo gikuptan, iya sa Dios tua ang kayusahan sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Sa tanan nga mga spiritual division, tua na hiusa dito sa atong Ginoo Kristo, kay tua ang pagtawag sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Ingon ni ana, Brad Jisrael, unsa ang opisyal nga ngalan sa iglesia di India ipahimutang ang tanang mga tinawag sa panahon sa atong Ginoong Kristo? Ang opisyal nga ngalan niya na ang gitukod, Brad Makarayo, mao ang iglesia ni Kristo. Niya ang proiba na Roma Kapitulo 16, versikulo 16, gingon, pagpangamustahay kamo ang usa, ug usa pinaagi sa balaan nga halok, ang tanan nga iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo. Niya na. Unsa di ito ang katong gitukod ni Kristo? Ang katong gitukod ni Kristo dili daghan gitukod. Iglesia nga iyang gitukod, lawas nga mao ang iglesia gipahimutang ang iyang mga membro gitawag iglesia ni Kristo. Pero unsay hiyas nga naa nila? Ang hiyas nga naa nila tuay giingon sa atong Ginoo Kristo Mateo 28:18, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Unsa may paglantaw sa uban sa PBCM nga gitawag spiritual division. Alang sa kasayuran sa tanan. Prangka nga pagkaistorya sa ire. Ma-Facebook ka man og ma-YouTube. Tanang nakakita og naglantaw karon og naminaw. Kadtong gitukod ni Kristo nga iglesia, gitawag tog spiritual. Buti pasabot spiritual division gyapon sila. Din sa tanang mga spiritual division sa panahon Kristo, siya ang kinalabuan. Sa panahon sa atong Ginoo Kristo, didto ang kahiusahan atong lantaw. Nga ang matinunan sa atong Ginoo Kristo katong gitawag iglesia, mao mo to matinunan usa na sa Apostol Pedro ug ang iyang mga kaubanan. Unsay giingon ni Apostol Pedro? Ang giingon ni Apostol nga si Pedro, giingon nga sila ingon nga mga buhing bato natukod ingon nga espiritual nga balay. Pruibahan ta. Unsay pruiba, Brad Jiggy? Ang pruwiba na Brad Makarayo to lang basahon diri sa New World Translation sa unang Pedro Kapitulo 2 versikulo 4 ug 5. Sa nagaduol kamo kaniya sa mangadto kamo sa usa ka buhing bato, sinalikway tinuod sa mga tawo apan pinili bililhon sa Dios. Kamo usab ingon nga buhing mga bato gitukod nga usa ka espiritual nga balay alang sa katuyuan sa usa ka balaang pagka saserdote aron magtanyag sa espiritual nga mga halad nga dalawaton sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Kadto day matinunan sa atong Ginoo Kristo, gitukod sila ingon nga buhing mga bato o gitukod nga usa ka espiritual nga balay. O tanawa ha? Ang mga tinunan sa atong Ginoo Kristo gitukod ingon nga usa ka espiritual nga balay. Sa atong nabasa. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Sa atong nabasa. Okay. Brad Lloyd, katong gitawag og espiritual nga balay nga mao to matinunan sa atong Ginoo Kristo ingon nga mga buhing bato nga gitukod nga usa ka espiritual nga balay. Balay ang gisgutan nga sila natukod. Ingon sa usa ka balay. Unsa man na kanang gitawag og balay? Aniya Brad Makarayo atong basahon ang nakasulat sa unang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 15. Kung malangan man galing ako, ikaw mahibalo na unsaon sa paggawi. Diha sa sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Ang haligi og panalipod sa kamatuoran. Busa sa nakasulat sa Biblia, unsa di ay tong gitawag di ay og katong giingon nga kita ingon o kamo ingon nga mga buhing bato nga nahimong usa ka espiritual nga balay. Mao di ay ang gitawag balay iglesia sa buhi nga
Dios. Unsa man nga iglesia? Iglesia nga mautong gitukod ni Kristo, iglesia ni Kristo. Diha gitawag ang tanan nga mga membro sa atong Ginoong Kristo sa unang kapanahonan, diha gyud sila gitawag. Asa sila gitawag? Diha sa gitawag og iglesia nga gitawag ang iyang mga membro og espiritual. Karon, kay ang atong Ginoong Kristo gitawag man og espiritual. Pabor ko na ang New World Translation, ako sang basahon. Ako sang basahon ni. Tanawon ko sa basahon ni Brad Romy, ang New World Translation. Atong lantawon, ang atong Ginoong Kristo, kung ang iyang mga tinun-an, gitawag man ingon nga mga buhing bato, gitukod nga usa ka espiritual nga balay. Ang balay, iglesia. Gitukod sa atong Ginoong Kristo, ang iglesia. Iglesia ni Kristo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Question, kinira, si Kristo nga nagtukod, unsa siya? Giingon, dakong bato nga espiritual si Kristo. Puribahan na to. Basahon nako ang nakasulat sa unang Korinto 10:4. Basahon nako. Giingon sa nakasulat dire sa unang Korinto 10:4. Giingon sa pagpahayag. Og ang tanan nanginom sa samang espiritual nga ilimnon, kay sila tag-imnanan man, gikan sa espiritual nga dakong bato, nga nagsunod kanila, doon na di ay espiritual nga dakong bato, nga nagsunod sa mga tinun-an sa atong Jesucristo. Og kanang dakong bato nga espiritual ang gipasabot, mao si Kristo. Unsa day si Kristo? Labaw sa tanang mga espiritual division. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, mao nang ang tanang mga butang nahiusa dito sa atong Ginoong Kristo, mga butang sa langit ug mga butang sa yuta, ang kayusahan pud sa tao sa panahon sa atong Ginoong Kristo, tuwa sa pundok nga espiritual, asa iglesia ni Kristo. Kinsay nangulo? Ang labaw, ang pinakadako, dakong bato nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Mao bitong giingon na sa Mateo 16:18, pagbalikan ang nakasulat kay King James Version may gibasa kaganiha sa kauban nga ministro sa Mateo 16:18 nga nakasulat sa balaang kasulatan ni nga gibasa ni Brad Lloyd. Basahon nako pagbalik pero ari na ko mobasa sa New World Translation aron pagawason nato nga giingon. Ang dakong bato, mao si Kristo. O unsay gihimo sa dakong bato nga espiritual nga mong atong Kristo. Mateo 16:18 giingon, dugang pa, ako magaingon kanimo, New World Translation ni, ikaw si Pedro, og sa ibabaw ni ining dakong bato, pagatukoron ko ang akong kongregasyon. Dini kongregasyon. Diha sa King James Version, sa unang hubad, sa ikadong hubad sa King James Version, iglesia nga gitukod ni Kristo. Diri kongregasyon. Asa gitukod? Sa dakong bato. Kinsang dakong bato? Mao ang atong Ginoong Kristo, unang Korinto 10:4. Unsa si Kristo? Dakong bato nga espiritual. Ang iya pong mga tinun-an espiritual. Na. Kita na. Muna giingon nga unsa man ang paglantaw sa uban sa espiritual nga pundok. Bisan pa ang atong Ginoong Kristo, dakong bato nga espiritual ug ang mga tao niya gitawag og mga espiritual. Ha? Mao na nga sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon dinhi nata. Kay ang atong Ginoong Kristo dakong bato man nga espiritual. Ang iya matinun-an espiritual gyapon. Katong balay nga maong iglesia gitukon niya espiritual gyapon. Unsa ang anaa sa mga tinun-an? Didto na nagsumikad. Unsa man ang paglantaw sa uban sa pulong sa Dios, dayag-dayag nga gisulti ni apostol nga si Pablo, nga gilangkob na sa ilang pagkatinun-an ni Kristo ang mga butang espiritual ug ang mga butang material. Betan-aon ta, unsay prueba ni ana atong mabasa sa balaang kasulatan, Brad Romy. Ato lang basahon Brad Makarayo kining nakasulat sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 13. Ang atong basahon kining New World Translation nga Biblia. Oh. Sige, padayon. Sa bersikulo 13, Brad Romy. O sa 13. Sige. Kining mga butanga atong gisulti usab dili pinaagi sa mga pulong nga gitudlo sa tawhanong kalam kundili pinaagi sa kaniadtong pinaagi
niadtong gitudlo sa espiritu sa tanang atong gilangkuban ang espiritual nga mga butang sa espiritual nga mga pulong mo kanang makarayo. Busa agi pasabot, matod pa sa gibasa. Kining mga butanga atong gisulti usab. Dili pinaagi sa mga pulong nga gitudlo sa tawhanong kaalam, kun dili pinaagi ni atong gitudlo sa espiritu. O dunay nagtudlo nga espiritu. Samtang atong gilangkob dana ha ang espiritual nga mga butang sa espiritual nga mga pulong. Doon na di ay sila gidala nga nalangkob espiritual nga mga butang ug espiritual nga mga pulong. Ingon ana ang atong nabasa sa Biblia. Kinsa nag-explicar? Si Pablo. Atong gilangkob ang mga espiritual nga butang sa mga pulong nga espiritual. Una na. Ingon ana sila. Espiritual sila. Muna nga dili ikatingala ang pagtulon ang PBCM spiritual division. Ha? Usa sa mga spiritual division, pero pamatud-an na mo ang tanang spiritual division din hinatawagon sa PBCM, musugot ang tawag sa dili, mailalom ka sa Dios nga Espiritu Santo. Mugawas ni pag-abot sa unahan. Mugawas ni pag-abot sa unahan. Atong susihon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Kadto tutukan sa nato, katong spiritual division sa una, nga mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Din gipanguluhan sa atong Ginoong Kristo, din si Kristo ang nagtudlo. Unsay papel sa Espiritu Santo ni atong unang kapanahonan. Dako ug papel. Dako ug kalambigitan. Sa makadaghan namong gibalik, Lucas 3:16 nagsulti si Juan. Sa sunod niya, dunay gamhanan pa kay kaniya nga igabautismo, maong Espiritu Santo kalayo. Ug ang mosunod kaniya diha sa Juan 1:29 sa Bibliang Katoliko, maong atong Ginoong Kristo. Ug ang mubautismo di ay sa Espiritu Santo kalayo, maoman ang mosunod kaniya si Kristo di ay. Giyon sa pagpadayag ni Kristo ang Espiritu Santo ngadto iya matinud-an kay mao may iyang tinudluan nga mga espiritual ni atong panahona. Sa buhat 1:8 makadawat sila gahom kung mukonsad na ang Espiritu Santo kanila buhat 1:8. Ug ni adtong panahona nganong gisaaran sila nga makadawat og gahom pag mukonsad ang Espiritu Santo tungod kay dunay dakong buluhaton sila nga mga espiritual. Sila nga mga tinun-an ni Kristo. Ang ilang misyon magwali ug dili kay pagwali lang, manambal. Lucas 9:1-2. Munang makadaghan namong gibalik. Ha? So gisugo sila sa dakong buluhaton pagwali o pagpanambal. Mao nang si Kristo may nagsaad nga maton niya madawatan ang gawon pagmukonsa ng Espiritu Santo. Pagkahitabo na nga natuman ang gisulti sa atong Kristo aron nga mubuhat na sila sa dakong buluhaton. Mao na dayon tong pag-abot sa adlaw sa Pentecostes didto na ni kunsad ang Espiritu Santo. Ug ang giingon ni Juan nga Bautista nga ang Espiritu Santo ug kalayo igabautismo ni Kristo, ang resulta sa bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo mao na tong ang kalayo human ni kunsad ang Espiritu Santo ang gahom na mao gi pasabot tungod kay ngano man tungod kay niadtong panahona ang nakita pagkunsad pares hunahuna ang buhat 1:8 madawat ang gahom pag mukunsad ang Espiritu Santo dunay bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo nana gipasabot pagbabautismoan sila sa Espiritu Santo na atong giingog kalayo. Unsa may nakita sa danikunsad ang Espiritu Santo? Mao tong daw dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Buhat 2:1 hangtod sa bersikulo 4. Didto na nga ang kahulugan di ay sa kalayo nga gipasabot. Bautismo sa Espiritu Santo kalayo ang kalayo. Gahom sa Dios mao bitaw na nga kun pangahasan ang pagdaladala sa bautismo sa Espiritu Santo kalayo trabaho na sa Dios. Ang problema mapaninglan ka man. Ang resulta sa nabautismoan sa una din ni kunsad ang Espiritu Santo ang nagpakita daw dila nga daw kalayo mauman ang gahom dawbe kay mabasa man sa buhat 5:12 nga ang Dios nagbuhat nagdagkong mga milagro ngadto sa nakunsaran sa Espiritu Santo. Diha na. Mao na ang resulta. Mao nang ang Dios nagbuhat nagdagkong mga milagro pinaagis kamot sa mga apostoles. Ug usa sa mga apostoles nag-ingon na dayon, bideklarar na kung gisugo man sila sa Lucas 9:1-2 pagwali o pagpanambal, niingon na Pablo ang akong pagwali dili pinaagis makabibihag nga kaigmat sa mga pulong lang kun dili inubanan sa gahom sa Dios. Didto na. Mao na nas unang Korinto 2:4-5 gisamarais ko ni tungod kay daghan ang sitas nga atong palutson. Ha? Unsa dayon ang resulta nga nakita? Mao na tos Pablo nga bisan pa ang mga panyo o mga sinina nga madapat lang sa lawas ni Pablo ni sa iyang mga kauban
maayo sila sa ilang balatian. Bisan pag wala dan-a sa tubangan sa mga apostolis. Basta makadapat lang ang sinina o panyo dito sa mga apostolis, maayo. Sa atong nabasa nakasulat sa Biblia, di man na ikapanghimaka kay gibasa igo man lang may nagbasa nga PBCM ana. Pero ang subo lang palandungon tungod kay nagprangka man ang usa sa nag-ingon nga ang iyang pagwali dili pinagis makabibihag nga kaigmat sa nga pulong lang ug diha sa iyang lawas makadapat lang ang sinina ug ang panyo, maayo dadon na pagbalik sa tungod ngadto sa pasyente. Ang pasyente maayo na. Unsa may giingon ni Pablo? Mao man ang ikaduhang Korinto 1:22, mao ni resulta, giingon no. Siya ang nagmarka kanamo ug naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among kasing-kasing. Mao nay dakong problema. Patinga raman kuno tong ang ilang nadawatan, partial raman to sa ato padili pa to hingpit nga pagdawat. Do na pagyoy kasunod. Kinsa ang unang nakadawat sa Espiritu Santo na kunsaran? Si Kristo mo'y magtutudlo. Hunana ha? Ato nang kwintadahon. Ang gitudloan ni Kristo gitawag og iglesia, dunay gahom nga anaa nila. O mao na siya ang iglesia ni Kristo. Dunay gahom nga naa sa iglesia sa atong Ginoong Kristo. O mao man na. Ang gahom nga naa nila mag-ayo sa mga balatian. Dili kay sa pagwali lang. Ingon niya na ang nabasa nga nakasulat sa Biblia. Dabi kay gideclare man Pablo patinga lang ang Espiritu Santo nila. Katuding paghimo og dagko mga milagro nila pagwali, pagpanambal, patinga lang. Do na pay hingpit nga kasunod nga dako na sang buluhaton. Kinsa ang magtudlo niya na? Mo nay dakong question. Ha? Kinsay magtudlo ni ana og maghatag na pod sa mga butang? Timan anta. Sa katong nakunsaran sa Espiritu Santo ni adtong unang panahon, diin nadawat nila ang gahom para sa ilang misyon, pagwali o pagpanambal. Mideklarar, dili pa kato di ay hingpit tungod kay kato patinga. Pagpatinga magpantahi kag pantalon, mangayo ang sastre og down payment. Ang pangayoon katunga. Kung 1,000 ang tahi sa imong gipatahi, mo partial ka og 500 pesos. Wala nagpasabot. Nga wa nay kasunod nga mubay, wa nay sunod nga bayad nimo na apan another 500. Pag humagtahi, kuha nimo ang imong gipatahi. Nahatag niya, nahatag na po nimong bayad. Karon kay patinga raman to, partial raman to. Napay kasunod mo nay pangitaon na to. Kining kasunod kinsa na gid pod ka kay mutudloan Mao man na siya. Una-hunaon na to, mga nagsunod, karos, naglantas Facebook, sa YouTube, naminaw sa programa sa Power Radio, wala ba ita sa panahon sa atong Ginoong Kristo? Niabeta ni ining panahon ng karon. So atong lang taon, nung tanta kay partial man, hain ka ning kasunod ha? Kay katong giparsyal, naaman sila ibulaton, pagwali o pagpanambal. Hain ka ning giingog kasunod ha, mudagpak ha? Mao ni siya. Kung asa nang mudagpak mao ni, unsa may paglantaw sa mga tao sa pagtukod ni Master sa PBCM, ginailhan na kini spiritual division nga pagtulunan PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionaries, muni giingon namo musugot ang tawag sa dili. Ha? Normal naman na pag dili ta nagtuo. Kaya dili kita mutuo nga kini mao ang tinuod nga spiritual division. Pero sa PBCM nga ni dawat, gidahom na mo, kinigod ang tinuod nga spiritual division. Nganong stand na mo sa Espiritu Santo man. Tanawa ang sistema sa Deuteronomio 29:29, si Jehova ginikanan sa tanang butang. Mateo 11:27, si Kristo tinugyanan sa butang. Dawbe kang Espiritu Santo magkukuha man sa tanang mga butang. Ana, puribaan tani karon. Ang mga butang nga didto sa atong Ginoong Jehova gitugyan man ngadto ni Kristo, kuhaon naman po sa Espiritu Santo. Pruibahan ta. Asa ang pruiba, Brother Israel, nga ang mga butang nga dito ni Kristo, diin gitudlo niya sa mga tinunan, muabot ang panahon, kuhaon na sa Espiritu Santo. Niya, Brad Makarayo, giya pag itudlo, Brad Makarayo. Niya, itong basahon diri sa nakasulat sa Juan Kapitulo 16, versikulo 13, Lapustas 15, gingon, unig-abot na sa Espiritu kamatuoran siya, mao ang magatudlo kaninyo, ngadto sa nga kamatuoran. Kay siya, dili man magasulti sa iyang kaugalingong kabubuton, hinunuwa ang iyang iga, madungog ang iyang iga sulti kaninyo. Ang mga butang nga umalabot, iyang igatug-an kaninyo. Aturo sigingon, siya magapasidungog kanako, kay siya magakuha man sa mga butang nga aniya kanako, ug iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanang mga gihuptan sa amahan kini ako, mao man gani nga giingon ko, nga siya magakuha sa mga butang nga aniya kanako, ug iyang igasugilon kini kaninyo. Tanawing punto.
Deuteronomio 29:29, si Hioba ginikanan sa tanang mga butang. Pag-abot sa atong Ginoong Kristo, ang mga butang nga ditong Hioba gitugyan dito sa atong Ginoong Kristo. Si Kristo na po'y nagtudlo, dabi kay nag-ingon man ang atong Ginoong Kristo, ang Espiritu Santo mutudlo na po na. Kung ang Espiritu Santo mutudlo na, katong mga butang nga gitugyan sa amahan dito ni Kristo, kuhaon man to sa Espiritu Santo. Mo ning giingon namo, musugot og sa dili. Kung to aman ang kahiusahan sa tanang mga butang, sa langit ug sa yuta, butang tinago, didto man sa atong Ginoong Hesukristo, moabot ang panahon, musugot ang tawag sa dili, ang kahiusahan na sa Espiritu Santo. Kanara, maura na ang among ipasiuna. Ngano? Na nabasa sa Biblia, nga Espiritu Santo magkuha sa tanang butang. O ang Espiritu Santo sa nabasa ni Brother Israel, inikabot, magtudlo sa tanang mga butang. Nganong magtudlo? Okay, siya may mukuha sa mga butang dito sa atong Ginoong Kristo. Kung doon ay mga maglantaw sa Facebook karon og sa YouTube ug namino sa programa sa Power Radio kon ato manglibugon atong hunahuna ay nalaglibugan ano si Kristo may nagsulti igor mi nagbasa ana ha may nagsulti mi unya wala na isulti sa atong Ginoong Kristo mismo ang atong Ginoong Kristo maoy nagsulti ana musugotan sa dili kung nagsunod ta sa atong Ginoong Kristo nung tanta sundan ta ang gisulti sa atong Ginoong Kristo unsay gisulti niya gumikan kay kita tao lang atong lang taon unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo. Mga bitaw tong giingon bitaw ni Apostol Pedro sa buhat 5:29 kinahanglan mo'y among unahon pagsugot ang Dios inay ang tao dili tao ang atong gasundon ang atong gisunod ang gisulti sa atong Ginoong Kristo dabi kay ang tanang mga butang giingon man ni Kristo kuhaon ni Espiritu Santo siya na pud ang magtudlo kaninyo di tuwa na sa Espiritu Santo ang question ha mao pa ni nganong ang Espiritu Santo na mo'y magkuha? Kay gideklarar man sa atong Ginoong Kristo, ang Espiritu Santo musugot ang tawag sa dili, mupuli man gyud sa atong Ginoong Kristo diri sa kalibutan. Buot ba ipasabot, mupuli ang Espiritu Santo diri sa kalibutan aron siya mismo mangunay na sa pagtudlo sa iyang mga tinun-an. Mao man na. Sa panahon sa una gigamhan, usa ang nagawom Espiritu Santo. Nadawat nilang gahom gigamit sa pagpanambal, human mikunsa ang Espiritu Santo. Ang nagtudlo si Kristo. Pero moabot ang panahon ang Espiritu Santo na mangunay sa pagtudlo. Kato mga butang kuhaon na pod gikan sa atong Ginoong Kristo. Tuwa na. Ang mga butang ug ang kagahom tuwa na sa Espiritu Santo. Siya mismo muunay na sa pagtudlo siyang tao. Una man tong gibasa ni Brother Israel sa Juan 16:13-15. Asa pa ang prueba brajige nga ang Espiritu Santo magtudlo siya tungod kay gideklarar sa atong Ginoong Kristo ang Espiritu Santo mupuli niya dinhi sa kalibutan buti pasabot ang Espiritu Santo do na napoy another nga magtutudlo kinsa Dios nga Espiritu Santo biatong tanawon sa Biblia. Ato lang basahon ang pulong sa Dios Brad Makarayo sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ug 26. Kining mga butang nga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kun makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo ang mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang ug magpahinumdom sa tanan nga akong giingon kaninyo. Tuwa na. Ang Espiritu Santo puli sa atong Ginoong Kristo. Pag puli na sa Espiritu Santo diri sa kalibutan, ang atong Ginoong Kristo nagsulti, mao na nga giingon na sa nakasulat sa balaang kasulatan nga ang Espiritu Santo na mao ang magtudlo ngadto sa iyang mga tinun-an. O kanay atong nabasa sa balaang kasulatan, prangka-prangka nga istorya na. Kung na may magunahuna nga kita, lantugion pa pinaagi sa hunahuna sa atong gisulti, ang ilang gisupak ang ato ng Ginoong Kristo. Kaya ang atong Ginoong Kristo man mismo nagsultihan, igor man mi nagbasa. Unsaon man mao man ay nakasulat. Anda ko lang problema musulti mi wa sa Biblia. Dabi kay naamas Biblia karon. Unya, unsa mang usa ngano nga importante nga mailalom ta labi na nining panahon na karon kay nasa punta sa pinakakuyaw nga gisulti sa atong Ginoong Kristo nga Espiritu Santo magtudlo tungod kay dunay gisulti ang atong Ginoong Kristo nga dakong palaaboton nga kining mahitabo mas ngilngig pa ni kung ikumparar sa lunop kung kuyaw man kayo ang panahon sa lunop 8 lang katawo na luwas kining atong palaaboton mas pani grabe ni kadakong kasakitan at tubangon tabo sa din basta-basta Brad Lloyd kasi prueba. Ano Brad Makarayo ang prueba? So atong basahon ang nakasulat sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21. Kay unya maabot ang dakong kasakitan nga ingon, wala pa nahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan. Hantud karon og dili na gayud mahitabo pa. Busa, kini ang prueba nga naay nakasulat diya nga dunay dakong kasakitan nga wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Brad Rome, mao na ni ang
Mao na ni ang atong ikapangutana. Karon pangutan-on tika. Nasa nakasulat sa balaang kasulatan, giingon diha nga ang Espiritu Santo magtudlo na. Ngano nga ang Espiritu Santo magtudlo? Kinsay tudloan niya? Ang iyang mga tinun-an ug mga alagad. Moingon ta karon. Do na bago di ay mabasa sa Biblia nga pagpangalagad nga maotong mugawas nga naay mga tinun-an ang Espiritu Santo. Okay, basahon na to, ihatag na to. Asa sa Biblia, Brad Romy, nga dunay pagpangalagad diya sa Espiritu Santo. Ato lang basahon, Brad Makarayo, kining nakasulat sa ang pulong sa Dios dinhi sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 naging dinhi. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios. Karon sumala sa bag-ong kinabuhi nga sinulat sa atong pagsunod sa Espiritu Santo sa dili sa pagkanhing kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Palihog ko na to, be, tanaw na to. Unsay giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan? Ang giingon sa nabasa, nga giingon sa pagpahayag. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita karon sa kasuguan nga nagulipon ka nato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo. Say nabasa. Doon na pagsunod, pag-alagad. Asa? Diha sa Espiritu Santo. Mao ni giingon ko. Kung ang mga tinun-an ni Kristo gitawag silag mga espiritual, ang mga tinun-an po sa Espiritu Santo gitawag po ni og espiritual. Ha? Ngano man, dunay gilangkob mga butang espiritual ug mga pulong espiritual. Mauna nga dunay mabasa nga pagpangalagad ang tanan nga nangakabig sa PBCM nga bag-ong nga membro aning mga panahona nga bag-o pang nangalagad sa Espiritu Santo diri dapit sa pagtulon ang PBCM, wala masayop sa pagpangalagad ngano adunay pagpangalagad sa Espiritu Santo. Besan pa sa pagampo. Dunay pagampo diha sa Espiritu Santo nga diha ka magampo mga liya ug mga muyo sa Espiritu Santo. Unsay prueba ana, Brad Israel? Niyang prueba na, Brad Makarayo, nga diha kita pagampo sa Espiritu Santo, Brad Makarayo. Judas kapitulo 1 bersikulo 20 gingon, apan kamo nga mga hinigugma kinahanglan managtubo diha sa imong balaang uyamot nga tinuan, pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Klaro. Mao na siya. Ang pagpangalagad sa Espiritu Santo. Ang pagampo diha sa Espiritu Santo. Wala masayop. Ang mga nangakabig, labi na sa bagang duot sa mga tao diha karon sa dapit sa Cotabato. Ingon ni ana nga plastada og sistema. Mao na giingon nga musugot ang taog sa dili, mailalom ta sa pagtudlo sa Dios nga Espiritu Santo. Mao na ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug sa pagsulti sa atong Ginoo Kristo ana, may mga tao dayong himuong kasangkapanon nga gisulat na daan nga nalatid sa Biblia, mugawas dayon nga dunay mga tao nga magwali sa Espiritu Santo. Unsay prueba na, Brajigi? Ang prueba na Brad Makarayo ato lang basahon diri sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipakahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nang andoy sa pagsud-og. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, unsa di ay ang nabasa sa Biblia, dunay mga tao nga magwali sa Espiritu Santo. Kadtong mga gitudloan sa Espiritu Santo, mga alagad ug nangalagad sa Espiritu Santo, diya nagampo sa Espiritu Santo, ang nabasa, ang ilang buluhaton, magmantala ug magwali sa Espiritu Santo. Sa walay ko kaulaw, ang trabaho sa mga ministro sa PBC, besan pa sa mga misyonaryo, nagsangyaw sa balita sa Espiritu Santo. Kana nga pagwali, gisugdan 1967 na rehistro 1971, naglawig hangtod karon. Kung dunay nagtuo nga uban nga ang PBCM na bungkag, nasayop ang uban.
Munay giingon ni Master sa unang panahon, di nagbanghilyo siya. Wa siya magsalig sa kinabag-an sa PBCM. Kay daghan pa siya mga tao nga naas gawas nga iyang tawagunon nga wala pa na apel sa pagpangalagad. Dekada 60, 70, 80, 90. O karon, naanay mga ebidensya. Nagsugod pa lang ni, kanang ginapangumusta na, nagsugod pa lang ang tikang sa pagtawag na sa nagkalain-lain nga mga kaigsuonan diya sa nagkalain-lain nga mga dapit. O kana gitawag na Dios na ang nahibaluan. Ngano man tungod sa inungdan sa panahon ni Kristo ang laraw sa Dios didto hiusahon may spiritual division ka man. Diya kay usahon kang Kristo. Pero sa diya nga niabot ang panahon gumikan kang ilang buluhaton parsyal o patinga ang kasunod ni anak dunay another na pod nga dakong buluhaton. Asa tuan na po makita ng Espiritu Santo na mismo mao'y mangunay sa pagtudlo sa iyang mga tinunan. Diha nang bahina naa na po ang dakong buluhaton. Muna'y giingon sa dabok nga translation sa Ecclesiastes 1:9, history merely repeats itself. Kung ang mga tinunan ni Kristo gitudloan sa atong Kristo gitawag espiritual, ang pagtudlo ni Kristo dunay ilhanan unsa nas ilang kamot ang pagwali o pagpangayo sa mga balatian. Sa ikaduhang hugna nga another na pod nga pagpangalagad niadto na pod ang Espiritu Santo na mismo ang mangunay sa iyang mga tinunan sa pagtudlo. Diyan maunay nabasa nato sa balaang kasulatan. Ug ang PBCM natukod na, gibasa kanunay na sa kauba ministro Brother Jiggy Macarayo sa Bailos nga ang purpose pagtukod magsangyaw sa Kristoanong pagtulunan o paghatag sa paghatag sa nanginahanglan sa sa ilang pagkasakayuhan sa naghambin sa balatian, paghatag, pagtambal, medical. O na, muna usa ka trabaho sa PBCM. Ingon ni ana nga sistema. Busa ang nabasa nga nakasulat sa balang kasulatan, wali nga Espiritu Santo nga sa katumanan, walay ko kaulaw. Natay kagawasan nga nalatid sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights, Article 3, Section 4, Section 5, sa makadaghan namong giingon, freedom of speech, freedom of religion. Busa ni anang bahina, dunay kagawasan sa pagpili ang tao, asa ka nga pagtulunan makapili. Dunay kagawasan, unsay iwali mo. Ug ang kagawasan sa pagtulon ang PBCM, pagwali sa Espiritu Santo nga naas Biblia. Kung doon na may nidawat sa wali ng Espiritu Santo sa pagtulon ang PBCM, ug doon na may nidawat sa pagampo, nga giampo sa PBCM, diya dapit sa Espiritu Santo, unay mabasa. Naay pagampo des Espiritu Santo, Judas 1:20. Doon ay pagpangalagad, Roma 7:6. Awa na ra, why na kulang. Sita sa Biblia. Na, atong gipangdiga ang mga sita sa Biblia. Ug ang wali sa Espiritu Santo sa way ko kaulaw, kaming mga ministro sa PBCM nagwali uban sa mga misyonaryo ug mga misyonarya katambayayo sa pagpakatag ug pagpakaila sa wali nga Espiritu Santo. Inana nga plastada nga kining waliha muni giingon mauning maayong balita sa wali nga Espiritu Santo, maayong balita nga nagdala sa timbre sa Espiritu Santo. Unsay prueba, Brad Lloyd? Ano Brad, makarayo ang prueba kung atong basahon ang kasulat sa Efeso Kapitulo 1, versikulo 13. Pinaagi kaniya, kamu usab, sa pagpadungog ninyo sa kamatuon niya pulong, sa maayong balita, may tungod sa pagluwas kaninyo, ug sa nagpanuon na kamu kaniya, gitimbrihan kamo, nga ang gitimbri mao ang gisaan nga Espiritu Santo. Dakog kalambigitan ang wali nga Espiritu Santo. Gitawag maayong balita, wali nga Espiritu Santo. Ang maayong balita nga wali nga Espiritu Santo para sa kaluwasan. O ang wali nga Espiritu Santo nagdala sa timbre sa Espiritu Santo. Unsay gitagan-an sa timbre sa Espiritu Santo, Brad Rome, nga mahatag pinaagi sa pagwali sa Espiritu Santo. Dili kini siya ipasakit, Brad Macarayo sa mga Ang dala ni ana mao ang para sa adlaw sa pagtubos dakong kaluwasan. Unsay prueba? Itong basahon din sa Efeso, Kapitulo 4, versikulo 30. O gayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios, ni kinsa gikatimbrihan na kamuhalang sa adlaw sa pagtubos. Tuan na. Sa Bibliang Katoliko, gipatikan ta aron moabot ang adlaw nga luwason ta sa Dios. Sa unsang paagi, pag mutuo ka, mudawat ka swali, napatikan ka sa Espiritu Santo. Para pang kaluwasan, dili para pang kalaglagan. Unsa man ang paglantaw
sa mga maglantaw sa ato Brad Romy. Doon na may mga komentaryo. Okay na ng mga komentaryo. Pero sa ato diha, mao ni pahinumdum na mo. Sa tanan nga ila pang hasulon ang hunahuna sa naglantaw sa Facebook o sa YouTube o naminaw karon kining among gisulti na sa Biblia. Hinana raman nga sistema. Wala mi mukawa sa Biblia diha. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang timbre sa Espiritu Santo nga gidala pinaagi sa pagwali, ang timbre sa Espiritu Santo nagdala sa bautismo sa Espiritu Santo o sa timbre sa Espiritu Santo. Asa nabutang para pangkaluwasan ra ba? Asa nabutang na? Nasa labutan Hebrehanon 10:15-16 niingon ang Espiritu Santo isulat ko kinis ilang sa labutan o sa ilang kasing-kasing. Kanara. Nganong diha gisulat sa Espiritu Santo sa labutan? Asa ang sa labutan himutang nasa agtang, nasa ulo. Pangutanang ano nga man lagi mo ipatik sa inyong agtang lagi mga PBCM, kamo mga ministro sa PBCM. Oh, kay sa Levitico 19:28, giingon ayaw mo pagsamad sa inyong unod ni magpatik kamo. Pinaagi, sa kami namatay ni magpatik kamo. Mao nang giingon nga kon literal nga patik ginamitan ang langking ug dagom. Pero kaysa sulod na sa labutan, sa mo to dito gamitag langking ug dagom tong sa labutan sa tao. Busa naa sa sulod, naa sa agtang. Nganong nas agtang? Tungod kay adunay purpose. O say purpose? Mo bitaw nga giingon nga ang timbre sa Espiritu Santo nagdagkaluwasan para sa gitagan panon tuay dakong kasakitan o nga gisulti sa atong Ginoong Kristo. Naay kuano, naay angay apason sa tao o apasa lang. Ang timbre sa Espiritu Santo giwalis mga ministros BBCM, gisangyaw sa mga misyonaryo mga misyonarya sa nagkalain-lain nga mga dapit. Unsay purpose? Tungod sa dakong buluhaton, tungod sa dakong kasakitan nga atong atubangon, unsay pruebaan na Brad Israel? Palihog pagbasa sa Pinadayag kapitulo 7 versikulo 1 hangtod versikulo 3. Niya Brad Makarayo, sumala sa gisitar mga sitas gingon, tapos niini nakita kong upat ka manulunda nga nagtindog diya sa upat ka tumoy sa yuta, nga nagpugong sa upat ka hangin sa yuta nga aron walay hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o bisan unsa nga kahoy. Unya nakita ko ang laing manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw ug nagdala sa timbre sa Dios nga timbre sa buhi nga Dios ug sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang upat ka manlunda nga gihatagan og gahom sa pagpangdaot sa yuta o sa dagat nga nag-ingon kanila ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o ang dagat o ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diha sa ilang mga agtang. Tuana, dunay gihimong kasangkapan gipugnan ang katong naghawid sa upat ka hangin aron di sa dagmalan ang ibabaw sa naong sa yuta. Ayaw sa ninyo dagmali ang kakahuyan o ang mga ania sa yuta, sa ibabaw sa yuta. Hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan sa ilang agtang. Unsang timbriha? Timbre sa Dios nga Espiritu Santo. O nana? O, nabasa. Unsay hinungdan ngano nga napugnan? Ha? Dili sa may tabo ang dakong kasakitan. Dunay buluhaton pagpangtimbre, pang buluhaton. Ayaw sa kay amo sang timbrihan ang mga alagad sa Dios diya sa ilang agtang. Sa nabasa nato sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang dakong pangutana kini. Ngano nga dunay buluhaton nga napugnan sa tungod kay ang mahiagom ana. Pasensya na lang. Satana mangyamid man tas wali sa Espiritu Santo nga giwalis mga ministro sa PBCM ug sa misyonaryo way bali wala gyud nay bali namo ngano tuaraon niya ta mag-abot sa unahan way pagmahay nga maguna way pagbasol nga maguna dili ni panghinadlok tinuod man na unsay prueba sa Biblia basta kay ang timbre nga nagsulat diya sa agtang ang Espiritu Santo Efeso 4:30 Efeso 1:13 timbre sa Espiritu Santo, asa nabutang sa agtang, alang sa ikaunsa na, kaluwasan sa tao pag-abot sa adlaw, pagpangdagmal nga niya sa ibaw sa naong siyuta. Kaya mahiagom, Biblia ang atong patubagon. Brad, sige, unsay mahiagoman. Sa di gyud kadawat sa timbre sa Espiritu Santo. Pinaagis pagwali. Ato lang basahon sa Pinadayag kapitulo 9 versikulo 3 ug 4. Ug gikan sa mga aso nang gula ang mga dulon nga minghugpa sa yuta ug kini sila gihatagan og gahom maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta ug sila gipinahan nga dili nila pagadagmalan ang tanaman sa yuta o bisan unsang lanhaw nga nagtubo o bisan unsang kahoy kun dili ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang. Tuana,
Biblia nagtubag, ang mahiagom mga tao nga walay timbre sa Dios, diya sa ilang agtang. Musugot man ang tawag sa dili. Munay gingon. Unsa may paglantaw nila sa PBCM, ang PBCM naningkamot lang. Ang mga ministro o ang mga misyonaryo o mga misyonarya naningkamot lang sa among trabaho. O ang Espiritu Santo siya mangunay sa pagbautismo. Kay trabaho man na sa Dios. Ang pagbautismo di man na sa tao. Espiritu Santo nga bautismo, dili na trabaho sa tao, trabaho na sa Dios. Nga Espiritu Santo, diya man ang bautismo. Ha? Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, diha na. Muna'y giingon, dako o kabililon ang timbre sa Espiritu Santo nga nasa agtang. Mahiagom ang mga tao, mawalay timbre sa Dios, nga Espiritu Santo sa ilang agtang moabot ang panahon nga panagna sa Biblia. Biblia man ang nagistorya na, di man kami. Brad, Lloyd, duha kamatang, pila ba kamatang ang anghel kung magisgota? O angel, messengers of God. Kay kanang giingon sa nakasulat diha, mao man ang anghel, ang upat ka manulunda, anghel man, ang nagsinggit pod, manulunda gihapon, bitan-awon ta. Ano Brad Makarayo, kanunay natong ginawali nga adunay duha ka matang sa anghel or angels sa English. Kung atong basahon ang English translation sa the Holy Bible containing the Old and New Testaments, authorized King James Version with explanatory notes and cross-references to the standard works of the Church of Christ of Latter-day Saints, published by the Church of Christ of Latter-day Saints in Salt Lake City, Utah, USA in 1979. With Bible Dictionary, page 608, these are angels. These are the messengers of the Lord and are spoken of in the epistles to the Hebrews as ministering spirits. In accordance with Hebrews chapter 1 verse 14, we learn from later-day revelation that there are two classes of heavenly beings who ministers for the Lord. Those who are spirits and those who have bodies of flesh and bones. Sa ato pa Brad Makarayo, muna atong kanunay giprobahan nga adunay duha ka matang sa anghel. Kani silang mga anghel nga sinugo sa Ginoo o gisgutan diha sa mga sinulat ngadto sa mga Hebrewhanon nga espirituhanong sinugo. Sumala sa nisulat sa Hebreo kapitulo 1 bersikulo 14. Nasayra nato gikan sa kaulahi ang mga adlaw nga pagpadayag sa adunay duha ka matang sa langit ng binuhat nga nag-alagad sa Ginoo. Mao kani silang una, kadtong mga espirituhanon or espirituhanon sa kahimtang o ang kadua kadtong adunay mga lawas ug unod nga bukog. Busa dunay duha ka matang ang angels o anghel, mga sinugo sa Dios o manulunda. Dunay lawas ug unod ug bukog, naga po'y gitawag og manulunda o angels, anghel. Duna po'y espirituhanon sa kahimtang, sa nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kanara, karon kung duna may upat ka mga manulunda nagpugong sa upat ka hangin, mao nay giingon sa diha nga kanang giingon diha nga sinugo sa pagtudlo ni Master kanang upat ka mga manulunda nagkahulugan na sa upat ka mga presidente sa nagkalain-lain nga mga kanasuran. Una, ang Russia ug ang China ug ang kaatbang pod Amerika ug ang Britanya. Ug nganong naingon ana nga sistema? Ha? Nganong naingon ana? Tungod kay sila nagpugong na sa hangin. Unya giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan sila mao ang gitawag pug manulunda, ayaw sa ninyo pagdagmali ang tanaman o ang dagat. Katong mga tao, kay ang mahiagom ana ang mga tao lang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang agtang. Busa doon na pa'y buluhaton nga pagpanimbre. O kanang manulunda nga giingon sa magtutudlo nga naa di ang nagkahulugan na upat ka mga manulunda sa upat ka mga presidente, sa upat ka mga dagko mga nasod nga pursado sa panggubat na mabasa sa Jeremias 49:14 nga dunay sinugo ang Dios diha sa mga kanasuran. Sa kada nasod, aron mangulo sa kasundaluhan, nawa may laing mangulo sa kasundaluhan diha sa nasod. Ang presidente man kay gitawag man nag commander-in-chief. Busa, sila ang nangulo sa kasundaluhan alang sa panggubatan. Mauna siya nga sistema. Mauna siya nga nagkahulugan ng upat ka mga manulunda nga nagpugong sa upat ka hangin. Sa natad sa panggubat, wala may nangulo sa kanasuran, dias magkasundaluhan, ang presidente man. Bisag asa nga nasod. Ingon ana nga sistema. Kung magubat, naa ang desisyon sa presidente. Ingon ana nga sistema. Busa, nganong na ingon ana, bisan pa si Juan, biblikal na. Mateo 11:8 ug 11. Si Juan nga Bautista, gitawag siya og kining manulunda. Oh, ingon ana nga sistema. Busa ang katong nagpugong sa upat ka hangin. Mauna siya nga mangdagmal sa naas ibabaw sa naong sa yuta, pagbuhian nila na ang pagpagdagmal, mauna nang giingon
Sa pagpayag di ang nagsinggit, manulunda gyapon. Kanang manulunda nga nagsinggit sa Hunas 1:1 sa Hunas 3:1 hangtod bersikulo 2, si Hunas gisugo pagsinggit, busa kanang pagsinggit pagwali na. Sa buluhatong wali, mapugnan sa ayaw sa pagagmali. Ayaw sa na buhiin ninyong gikuptan ninyo. Ug unsa man na, mauna ng paglaglag sa ibabaw sa naong sa yuta Isaias 24:3 kama 6, ang yuta mahimong walay sulod pinaagi sa tunglo. Kay laglagon dunay jutay nga manghibilin. Mao to nagbuhat pagkamatarong. Bugna 11:14, unsang tungluha ikatulong tunglo. Unsang tunglo nga musunog sa yuta, mulaglag. Isaias 42:25 kusog sa gubat. Maunang giingon nga mulaglag sa ibabaw sa naong sa yuta. Ang kasulbaran kinira gyud ang timbre sa Espiritu Santo. Unsa pa gyud? Mailalom ka sa pagtudlo sa Espiritu Santo. Unsay tudlo sa Espiritu Santo? Efeso 6:17. Pulong sa Dios ang itudlo sa Espiritu Santo. Unsay garantiya ana, Job 5:20. Sa tinggo to magaluwas ya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat, gikan sa kagahom sa espada. O kanara. Sa garantiya sa pulong itudlo sa Espiritu Santo, Efeso 6:17 ang pulong sa Dios. Magkagubat man, may tabo man ang gutom, kinanglan mailalom ka sa pagtudlo sa Espiritu Santo ug nakadawat ka sa mga butang nga gitudlo sa Espiritu Santo sa iyang mga katawhan. Si bisan kinsamang mga tao nga nagsunod sa among programa, hinuktokin ninyo sa makadaghan. Samtang wala pa moabot ang dakong kasakitan nga panagna sa Biblia nga gipasidaan sa atong Ginoong Kristo. Nga unta, mailalom kamo sa pagtudlo sa Dios nga Espiritu Santo. Sa ingon niya na magkahiusa kita sa pagpangalagad dinhi sa pagtulon ang PBCM aron kita magpadangat sa atong pagpangalagad diha sa Espiritu Santo. Wala naman kami oras mga kaigalan o mag-igsonan. Sa ngalan na lang sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, sa ngalan usab sa magtutudlo, Divine Master Tomas Dino Senior, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kini usab si Brother Jiggy Macarayo. Kani usab si Brother Lloyd Badera. Isab si Brother Romy Rama Camus. Kinyusab si Brother Gistril Macarayo kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw mayong gabi kanatong tanan.